Sa lalawigan sa Negros Oriental, mahinayon nagyod ang barangay o iski elections base usab sa gipagawas nga desisyon sa Comelec Bank. Samtang gipaubos na sa Comelec Control ang tibuok probinsya aron masiguro ang kahamsay o kalinaw sa nasong dapit. Ano ang report? Gibutyag ni Comelec Regional Office 7 Director Attorney Lionel Marco Casiliano nga gibasura sa Comelec Bank ang gitinguha sa pipila ka sektor sa Negros Oriental nga iuswag ang piniliay alang sa barangay ug sangguniang kabataan. Kini subay sa resulta sa gipahigayng public hearing sa Comelec niadtong buwan sa Hunyo diin kadaghanan sa mga tao supak sa postponement sa barangay ug SK elections. Busa wa na makapugong pa sa pagpahigayon sa piniliay alang sa SK ug barangay sa Negros Oriental karong Oktubre 30. Ikaduha is the COMELEC would only conduct postponement of election if it would be impossible for the COMELEC to conduct an election. And so far, we believe we could conduct an election on October 30, 2023. Gipaibaw sa Comelec official ang pagpaubos sa Comelec Control sa tibuok lalawigan sa Negros Oriental. Ubos nini ang tanang kalihukan sa dapit. Ang Comelec na ang magbuot, lakip na ang pagsiguro sa kaabsay ug kalinaw sa probinsya, inabagan usab sa Philippine National Police ug sa Armed Forces of the Philippines, Visayas Command ug ubang mga line agency. Rest assured, your PNP, AFP, and COMELEC will be ready for this election. We will be more empowered that the Negros Oriental is now in COMELEC control. We recommend to the COMELEC kung unsay mong nakita because of course ang units on the ground are coming from the PNP and the AFP. Giklaro sa Comelec ug sa PRO 7 nga ang Comelec Control wa magpasabot nga gubot ang Negros Oriental kun dili usa kini ka proactive measure nga masiguro ang kamatinud-anon, hapsay ug malinawon nga eleksyon. Dugang kapulisan usab ang ipakatap sa lalawigan apan mag-agad kini sa assessment sa kahimtang sa dapit. Ang atua lang sa regional office under the leadership of Police Brigadier General Abirin nga dapat proactive ang atong approach, no? Kung gikinahanglan nga butangan siya og dugang puwersa din atong butangan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.